Swerte jud ako sa imuha no. Ngano day bila? Alangan bi daghan kay mo prutas. Gwapo pa jud ka. Ate. Ay, sweet-sweet na po na si Rins. Bulabugon, be. Okay, Rins, ako ka mo. Mahal, sweet-sweet ka ron. Hapit ang Valentine's. Rins! Rins! Nara ko diri pa. Ay, naar manday ka diha. Pao na may tuyo ni mo. Tilan ni mo, oy. Gutom mo ba? Ano sabi ka ning? Cuman. Utangi ko dito o kuan, ginanggang. Ikaw? Ginanggang? Oh. Pagdali ha. Oh. Gutom kayo. Pam! Pam! Gutom ko! Ay, unsa maning bataan ni. Oy, nagapas-apas mamang kaara. Dito raon ta ka sa balay ba? Tani mo, uy. Pa, gutom man ko. Nag-utang pagani si Kuya ginanggang no. Ano? Ani na lang. Dirisa ka. Dirisa ka ha. Kay nag-utang pa man si Kuya. Paabot ra ta dire. Ayaw ba? Sama na. Namukikay naman ka. Pa, nakautang ko ginanggang. Uy, hala. Nanat si Kuya oh. Nagkautang daw ginanggang. Dahil na Kuya. Ya! Maro daw. Ay, bites na kayo niya eh. Ano? May gani kay gipautang ka. Huwag man atong humay ko do. Ay, sama na uy. Madaraon mo na yung isa. Mo na isa. Kapang. Kakuya po ni isa. Kaning ihibilin ta ni kakuya. Lagi ahilang ginanggang uy. No? Wala yung gutom ni mo ani ara. Dali ara ni mo eh. Nagdagan-dagan mo ba? Kaya kitang gutom mo. Mugay na. May gani kay nagdali ka. Nakauna-una po ko. Lawrence. Si Bila man to oh. Oo. Yati. Tawag ako. Bila! Bila! Hala, Rins, naku diri! Bila, nasuroy lagi ka. Wala lang ko, Rins. Gusto man ta ka makita. Bila mo kaon ka ginanggang. Sige daw, Rins, kung lami ba. Lami, uy. Murag ako, no? Ay susulat mo, ay nabihag ako para bang himalan. Pakit na po. Bila, ito tayo la, Papa. Sorry ta sa kalubihan, no? Tara, Bila. Nanawag na akong manghod. Tara. Ara! Renz, Bila! Dali sa mo rin, be! Okay pa! Ibang! Diri sa mo ha! Kay apason sa ako si Kuya. Apason sa ako si Kuya kay palungagon ako. Bila! Dira mo ha! Kay magkuhan pa ko, lungag kami. Bila, suroy ti ka sa kulubihan. O, sige, Rins. Tara, tara. Rins, swerte dyan ako sa imuha, no? Ngano, day, Bila? Alangan, bi, daghan kayo magprutas. Gwapo pa dyan ka. Kat ikaw sa akin ay prinsesa. Ate, lagi, cross my heart. Bila, salamat ha. Ikaw ra dyan nagpahayag sa kuha.
Hilom Renz, adarit biya kay ka. Adarit lagi, pero sa imuha lang. Ay, sweet na po ni si Renz. Bulabugon, be. Okay, Renz, ako kamot! Mahal si Renz, karon hapit ang Valentine's. Ay, kini dyan si kuya, oh. Hala, kasipat na lang. Oh, mao na. Biskag bata pa, dit-dit naman. Da, bulabog lagi. Hala, Renz, kinsa man na? Bot, kinsa na? Hoy, Bila, ay patintala na. Kagilad na ko, anak. Kinsa man na, Renz? Ay, nagtagda na. Magbulabog ra na, dra. Giya ka, Renz. Renz, happy Valentine's. Abi na kung nasuko ka.